Ganun yung uniforme. Asa pa dongoy? So good day na to mga kalagan no. Sa oras na po na to mukuha ta sa ato ang gipa-print nga t-shirt mga kalagan sa awa nakabalo mga kalagan gipa-print ta og mga t-shirt mga kalagan para sa ato ang anniversary sa ato ang gitukod nga GC mga kalagan no. So mudong mi dito mga kalagan kay nami adlaw naman karon sa pag pick up mga kalagan. So ari sa aming mga kalagan og daghang salamat sa pagtagad. Itong Royal Blue nga ko. itong 5 ka boxer. Ay, pila pa? Pila to? Punong, yan na additional pag na punong ito ka na. Di. Mag-add pa niyan pa. Pwede po niya. Ano dito sa matutupad? Abi sa kar. So wala pa man dahil maabot atong t-shirt mga kalagan no. So pabalikod na to alas 4 kapin mga kalagan diha sa Friends of Advertise mga kalagan. So mobalik na naman taon niya mga kalagan nga ato na to suruyon po na to mga kauban dito sa Kainggit kay to sila to katambay. So keep in touch mga kalagan sa atong ginagmay nga vlog mga kalagan ug daghang salamat sa inyong pagtagad. Sa diyan ni abot na da. Tricycle ang aming hanap buhay. So diara na ta sa Kainggit mga kalagan. shout out dahil sa mga bata na gatambay. Kalagan vlog. Ito si Chins, pangita lang. Oh. So, naman tayo mga bisita na mga kalagang agibiyaan sa tricycle kasi gachagit. So, sabi sa ubos. Wow, dagat! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa kung kaagaw kan pag-ibig na palang isipan sa kanta na lang So enjoy na tagamay mga kalagan kay sash. So sa gapista diha dire sa Bohol no. So happy pesta po ninyo mga kalagan no. So amping sa mataglaag ninyo og ang namista diha. So pag hinahinay kay medyo gaulan-ulan ang Bohol karon. So enjoy your travel and enjoy sa pagpamista.
So happy pesta diha sa Daog, Danau ug Santa Cruz diha no. Happy pesta ug happy disperas po sa Gadusperas diha. Basta Bohol. Taga-adlaw kaon. Ante Espiras Albor. Og ante disperas na sa Albor dai so. Og sa dihan niabot na nato ang gi-order mga kalagan no. So mga t-shirt mga kalagan. Sa to. Jam. Agapits. Kristen. Riame. Crest. So magkuan ta ato nang ipanghatag na to agad. Atong ipakuan nga t-shirt mga kalaga no. Antone. Ay, salamat. Antone. Pariman. So, ara, pangsuot na sila. Ay, nako. Salamat yung mga kalagan no sa pagtambaya sa ato mini vlog mga kalagan. Og mao ra ni kay mga lakaw pa me og daghang salamat sa inyong pagtagad og love you all mga kalagan sa inyong ginagmay sa pagtagad mga kalagan. Paki-like, comment and share na pud mga kalagan no sa inyong pagsuporta sa atong ginagmay nga vlog mga kalagan sa Guay Hinungdan. Bye bye, love you. Until next vlog mga kalagan. Tuhon na pod.